Banaag daw ni. Naghanay nagmanok uy. Mas malaki kaysa kung ano. Lagi nagib din naman ka. Nakagani gani. Nangunguha siya ng bulati para sa bingwit ng isda, sa tilapia. Lumipat siya kasi takot siya sa gamisa. Hindi naman ko check ko nga. Gilok ba na gid? Uy, Nya na, paong punya dayo. Lo. lola. Ang bibi. Ang bilis niya na daw. Ay dong, may butang dong. Fresh na fresh. May butang na dong. Iskina, iskina. Butang. Butang ba? Oh, happy life. Pinaligo sila sa sapa kasi ang init. Ang saya-saya nila na nakaligo sa sapa. Kala niya, andyan doon pa siya sa tubig. Feel niya, iba? So I can learn how to love.